Mayong buntag na yung tanan. Sa mga pagbasa nga atong nadungog karon, nagasintro kini diha sa pagpangutana aning magtutudlo sa balaod nga nangutana siya sa tong Ginoo unsa may iyang buhaton aron maangkon niya ang kinabuhing dayon. Mo na nga sa pagpangutana aning maong tao, gitubag siya sa Ginoo nga higugmaa ang imong Dios sa tibok mong kasing-kasing sa tibok mong kalag, ug diha sa paghigugma sa Ginoo higugmaa ang imong isig katao. Unya kining maong pagpangutana aning maong tao ngadto sa tong Ginoo, gusto siya nga matawag nato nga correct yun ang iyang gituuhan. Mao to nga nangutana usab siya sa tong Ginoo unsa may iyang pagabuhaton. Mao tong giingnan siya sa atong Ginoo nga higugmaa ang imong isig katao. Mao tong nangutanan usab siya unsa o sikinsa man ang ahong isig katao. Kini maong pangutana sa atong Ginoo maigsuon ko ni Kristo, usa ni kapag painumdom nato nga gikinahanglan jud ay atong sabton kinsa man ang atong isig katao. Maigsuon ko ni Kristo diha sa pagsabot nato niini kun ato kining matugkad pag-ayo, mausab ni ang tuburan nga makabaton ta og kinabuhi nga magmalipayon ta, kinabuhi nga magmalinawon ta og labaw sa tanan, maka-appreciate ta diha sa pagkinabuhi nining maong kalibutana. Maigsuon ka ni Kristo ang paghigugma sa tong isigataw, mangutana ko diha kaninyo, sayon o lisod. Sa musugot ta og sa dili, managlahi ang atong pagtubag niini. Ngano nakaingon man ko nga managlahi tungod kay magdepende ni sa atong kasinatian diha sa atong relasyon sa atong isig katao. Amen? Amen. Bodi ba sabot nga kining isig katao ato ning sabton nga kining atong silingan. Sa ato pa ma-appreciate nato nga buhi ang Ginoo kung ang atong silingan maayo ta og relasyon. Kay kung maayo tag relasyon sa atong silingan, makakita og atong maobserbahan unsa ka maayo ang Ginoo. Kay nganuman iniglingi nato sa atong silingan, makita nato ang atong Ginoo nga nagpahiyom nato. Nganuman tungod kay maayo man ang atong relasyon sa atong silingan. Apan iniglingi nato sa pikas, dili maayo ang atong silingan, ang ato usab nga gitan-aw ni ana kasakit. Kay inig-ingon nato maayong buntag, posible nga moingon tong silingan ambrot. Kay nganuman inig-ingon nimo maayong buntag, di man madungog sa imong silingan, kayang iyang nadungog kasakit man. Kay nganuman dihay panahon nga nangayo ka og tabang, unya gitabangan, apan sa dihang nadawat ang tabang hangtod karon na limtan og uli. No? Di naman ipaklaro og unsay gitabang, basta kay nalintan og uli. Nakaron kay nalintan man pag uli, katong maong pagkalimot, mao toy ingredients nga ang inyong maayong relasyon nahimo ng aslom. Maayo pa tong iskabitse, kay lami pakanon ng iskabitse nga sweet and sour. Apan karon sour na, kay nganuman
naamang kay atraso nga hangtod karon wa pa nimo wa ko'y gipadungog-dungog ani ha. Pero una sa tanan maigsuon kada ni Kristo mao ni ang makaguba sa maayong relasyon sa atong isikatawo kun di nato tumanon kun unsay atong gisaad. Nakaron maigsuon kada ni Kristo maayo kayo ang pag-describe sa atong Ginoo aron sa pagsuta nga kining nangutana niya iyag yung masabtan kinsa man ang tinuod niyang isikatawo. Dunay tulo ka mga tao nga merisban sa susamang sitwasyon nga gisgutan sa Ebanghelyo. Unsa may sitwasyon, dunay tao nga gitules, gibunog sa laktod, himatyon diha sa dalan. Unya dunay tulo nga milabay. Kinsa may una nga milabay? Ang pari mo'y unang nilabay. Ang pangutana, ang lihok ba sa maong pari sakto dili? Karon, ang bugat nga rason nganong gihimo to sa maong pari tungod kay nabatasan o by tradisyon nga kunang usa ka pari padong nga mosaulog sa seremonya sa pagpasalamat sa Ginoo dito sa templo nga atong sabton ang misa nga kinahanglan ang maong pari hinlo way mansa sa bisan unsay iyang mahawiran nga padong siya sa pagsaulog sa pagpasalamat sa Ginoo. Kay kon buhaton to niya gituhuan nila nga dili siya worthy nga mo celebrate sa pagpasalamat sa Ginoo. Mo to'y bugat nga rason nganong nga nilabay lamang ang maong pare. Nakaron diha sa ahong pagpasabot kun kamo mo'y ahong pangutanon unsa may lihok atong maong paria sakto sayop. Masayop man to o dili ang Ginoo na mo'y mo hukom ni ana. Ikaduha, milabay ang laing tao. Kinsa man ning tawhana? Libita. Sama sa gibuhat sa pari, milabay lamang siya. Ang ikatulo, maoy naluoy atong maong tao nga Samarianhon. Apan, diha sa ang pagkaluoy, duna usab siya'y gisupak, duna usab siya'y giviolate. Nganuman, tungod kay matud pa by tradisyon sa ilang kustumbre, ang Samarianhon, Hudiyo o mga Saduceo dili gyud na magkaduol. Meaning, why pakialam sila diha sa ilang tagsa ka kaugalingon. Apan, interestingly, gilubag, gitues aning maong Samarianhon ang tradisyon. Kay nganuman, iyang gipatigbabaw ang iyang gugma ug kaluoy aning maong tawhana. Sa tulo ka mga tawo nga gisgutan sa Ebanghelyo, ang lihok sa Samarianhon mooy gikahimutan sa Ginoo. Nganuman, tungod kay mao kini ang pinaka-best nga pagabuhaton sa usa ka tawo nga nagatuo nga adunay Ginoo sa kinabuhi sa tao. Ang pangutana maigsuon ko na ni Kristo sa atong panginaron karon kay dili man ta parihag og panginaron karon. Ang pangutana unsa may daghan natong nabuhat, ang pagpadayag sa atong gugma ug kaluoy o ang paghatag og panahon nga dili ta motabang sa mga tao nga nanginahanglan.
Kining maong pangutana, kita ra po'y makatubag ni ini atubangan sa Ginoo. Apan kung makadungog ta nining maong ebanghelyo ug labaw sa tanan, makonbinser ta aning maong pulong santong Ginoo human nga giingnan sa atong Ginoo ang magtutudlo sa balaod nga sakto ang imong tubag o giingnan siya sa Ginoo busa lakaw ug buhata sama sa iyang gibuhat. Ang pagtabang sa mga tao nga nanginahanglan dili sayon. Kay una sa tanan ang atong kaugalingon mo'y numero 1 angayan natong konbenser. Kay diha sa tong pagtabang posible nga mitabang ta tungod kay naapod tay pangunahuna nga kung aho ning tabangan karon dakog posibilidad nga mutabang pud ni naho sa umaabot. Kay kasagaran mao man ni ang esensyal diha sa pagtabang. Mutabang ko nimo karon kay nanginahanglan man ka, pero ayaw kalimot nga inig ingon naho nga tabangi ko, mutabang po ka. Kay kung di na ka mutabang, impas. Pero wa mo ingog impas. Pero makabantay bitaw ta nga moingon ta nga nganong nalahi naman siya og tinagdan ron. Tungod kay posible nga gitabangan maguguan ni sa una. Apan sa diha siya gihangyo unya ni balibad ko. Murag mao toy hinungdan nga di na ni siya managad. Kung diha sa atong pagtabang, ingon ana ang atong panglantaw, dili gud malipay ang atong Ginoo. Unsa may kalipayan o kahimutan sa atong Ginoo, nga diha sa atong pagtabang, dili ta magunahuna nga kita baslan. Kaya ang pagtabang, maunay bunga sa gitawag og paghigugma sa Ginoo. Kaya ang gugma sa tong Ginoo maigsuon ko ni Kristo why bugti. Mao nga kita kung nagatuo ta sa tong Ginoo, mao nga diha sa atong pagtabang, pag-alagad sa nakadayang pamaagi is an offering as a thanksgiving sa Ginoo nga mo'y naghatag nato sa unsa may naa nga atong napahimuslan karon. Kay kung mauni ang naa sa atong unahuna, the more blessings nga atong madawat gikan sa Ginoo. Kay ang paghigugma sa atong Ginoo diha sa kahulugan ni ini kanang giingon, love is the total self-giving of the beloved without expecting a return. Kanang paghigugma sa atong kaugalingon nga atong gihatag sa atong gigugma nga way pagunahuna nga kini bugtian. Lingi ako nang inyong tapad o katong giingon sa atong pare nga love is the total self-giving without expecting a return. Kumbinsido ba ka adto? Nga diha sa atong paghigugma, atong gihatag ang tanan. Nga way bugti nga kini suklian. Mga asawa o mga bana, naapa ba na diha sa inyong pagsinaaray? Naapa? Wa na. Napa. Buhaton. On my part, maigsuon ka rin ni Kristo, ahog yung mong alagaran diha sa tinud-anay. Kay kumbinsido pa ko nga ang pag-alagad sa Ginoo sa tinud-anay mausap ni ang makapalig-on naho diha sa pagkinglambigit
diha sa pagpangalagad, diha sa katawhan, gihatag kanako sa Ginoo. Sa katapusan, mga igsuon ko ni Kristo, ang atong Ginoo diha sa Ebanghelyo, klaro og tataw kaayo nga mihatag og usa ka marching order nato isip magtutuo kaniya nga atong buhaton ang unsay angayan nga pagabuhaton kay nganuman anaa siya diha aning maong mga panahon nga kita nakanahuna sa pagtinabangay. Ang inyong nakit-an nga mga kausaban diha sa atong palibot sa atong simbahan, dili kini ako alamang, kundili giya ni sa Espiritu Santo nga mo'y angayan usab nato nga pagabuhaton. Ako andam nga mangulo ug diha sa akong pagpangulo manghinaot usab ako nga inyo akong suportaran. Ug diha sa paghimo nato niini ang Ginoong Dios nga mo'y tinubdan sa tanan, mubukbo sa nagkadayang panalangin diha sa matag usa kanato. Ilabi na ang maayong panglawas. Magtinabangay ta, kay diha sa tong pagtinabangay, anaa dinhi ang presensya sa Ginoo. Kung diha sa tong pagtinabangay, dili ta mag-expect nga dunay immediate nga bunga nga atong mapupo ni ini. Apan mulaom ta nga ang unsa may atong nabuhat karon ang umaabot nga mga henerasyon nga mamahimong mga parokyano dinhi sa atong parokya sa Immaculada Concepcion mooy makatagamtam ni ini. Kung itugod sa Ginoo nga makatagamtam ta sa pagpupo nining maong mga bungaha, pasalamat ta. Apan kundili magpasalamat gihapon ta kay ang liso sa pagtinabangay nga atong giugmad sumaabot nga mga panahon, pasalamatan ra gihapon ta sa Ginoo niini inig atubang nato puhon sa Dios. Ang pangutana, andam na bata nga matubang sa Ginoo? Okay, mingon tag andam na ba nga matubang sa Ginoo? Basig mo ingon rag ikaw ray una dihadre. Og itugo sa Ginoo nga ako mo'y mouna, subiit. Pero og mingon ang Ginoo, kinsa po'y imong dalhon? Di mingon po ko nga ikay nay mag-igo, Lord. Magtinabangay ta, kay diha sa tong pagtinabangay, ana agayod ang grasya sa Ginoo. Amen.